Tungod sa ilang kamot nga ang kilat, linog ug tsunami moigo sa yuta. Oktubre 27, 2012. Mensahe 0596, Book of Truth. Ang mensahe: Akong minahal nga anak, adunay plano sa pagsugod sa usa ka pagdagsang sa tibuok kalibutan nga pagsangyaw. Global evangelization. Kini nga pagwali, dili iya sa Dios, hinunua. Kini magsangyaw og bakak nga mag-ingon nga ang Dios wala ug dili anaa. Sila moingon ginamit ang tawhanong pangatarungan ug siyentipikanhong pagtimbang-timbang nga ang Dios usa lamang kamugna sa paghanduraw sa tao. Kini nga pagwali dili aksidente, kay kini usa ka maayong pagkaplano ug hiniusang kampanya nga giplano niining mga ateyesta kansang pagkamaunungon sa dautan. Ang ilang mga kasing-kasing, mga huna-huna ug mga kalag gikawat ni Satanas nga nagamit sa ilang garbo sa tawhanong salabutan aron sa mapahitas-on nga pagmantala sa mga bakak aron babagan ang kamatuoran. Kini mao ang usa ka plano sa paghimo sa mga kasing-kasing sa mga tao bisan asa ngadto sa bato. Sama silang kaugalingong mga kasing-kasing nga bugnaw ug walay gugma. Unya, adunay usa ka pahibalo nga usa ka bag-ong kapuli nga relihiyon ang ipaila sa balaod. Ang usa ka kalibutanong relihiyon o one world religion mohatag og pasidungog sa mananap tungod kay pinaagi sa kamot sa mga ulipon sa hari sa kangitngit nga kining kabangis mahitabo. Ang mga ateyesta nga may utok niini nga plano, mga debutadong sumusunod ni Satanas. Ayaw kasayop, gidulo nila ang mananap ug walay laing gihuna-huna kundili ang kasakit ug pagsakit nga dangatan sa ilang mga buhat. Ang ilang misyon mao ang pagwagtang sa pagkamaunungon ngadto sa usa ka tinuod nga Dios. Ang Dios nga nahigugma sa matag usa sa mga anak nga iyang gilalang. Ilang isalikway ang mga paningkamot nga gihimo karon gikan sa langit sa pagluwas sa katawhan gikan sa katapusang kalaglagan. Pinaagi sa ilang kamot nga ang kilat, linog ug tsunami moigo sa yuta. Pahunungon sila. Sila mag-antos pag-ayo ug ang ilang masakit nga katapusan gitagna na. Ang gubat sa Armageddon mahimong mabangis kay ang Dios dili na molingkod ug mutugot sa maong pagdagmal. Ang makalilisa nga mga silot sa ingon kadako mopapas niadtong mga pagano nga nagsalikway sa pulong sa Dios. Ang pag-ampo sa Dios nga nangayo og kaluoy maura ang paagi aron maminusan ang ingon nga mga silot. Ang imong mga pag-ampo nga nangaliw po alang sa kapasayloan sa ilang mga sala, mao lamang ang paagi diin ang maong mga kalag maluwas. Anako, daghang kalaglagan ang moresulta tungod sa daotang buhat nga gituyo nining mga grupo sa mga ateyesta nga ipugos dinhi sa yuta. Daghan ang wala masayod sa kaseryoso sa ilang mga binuhatan. Daghan bisan pa nahibal-an kung unsang ilang gibuhat kay sila mga bakakon. Sila nagtuo sa Dios, ilang gipili ang iyang kaaway, ang yawa, ingon nga ilang Dios, pinaagi sa ilang kaugalingong kagawasan sa pagpili. Ang ilang gusto mao ang pagpangawat sa mga kalag. Ang Dios nga akong amahan, pinaagi sa iyang gahom, mangilabot, dili lamang sa pagsilot kanila, kundili sa pagluwas sa mga kalag, sa dili pa sila kawaton, gikan kaniya, imong Jesus.